Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Dali, Ina. Dali. Ayaw, wake up pa. Ayaw, wake up pa. Okay. Sorry. Sorry tungod sa akong gibuhat yan nimo. Isulti lang gid nako diyan nimo ang tinuod kung nganong gibuhat to nako diyan nimo. Special manggod ka nako, Ina. Gusto na kong mapauli sa amo. Kaliin ko. Naluoy man ko nimo, Yen. Uwa si tatay. Tuwa sa layo. Mao bitaw nang naluoy ko nimo. Kay layo ang imong amahan. O dugay pa mong magkita sa imong amahan. Di lagi ko masulti. Dili ko masumpog bisan kinsa. Wa man ay problema, Yen. Mapauli ko sa amo. Maluoy ka. Dili lagi ko masulti. Dili ko mutugan kung giunsa ko nimo. Wa lagi na'y problema nako. Bisag mo sulti ka pa, bisag mo tug-an ka pa, di ko mahadlok! Wa ko mahadlok! Sorry. Di bataan ka nako, Yen? Mas may kabuot pa ko kaysa mga nagpuyo din eh. Mora gyapong resulta sa akong gisulti nimo. Magpakiluoy ko nimo aron di ka maoy mahimong makaluluoy. Unsa may gusto nimo? Magpabilin ka dinhi nga dakong buhi basta magmatnon ka lang nga di ka mo sumbong ni bisan kinsa. Umupahawa ka, mupauli ka. Pero patyunti ka. Tinuod yun na akong ako yan. Matay pa. Tinuod yun na ako na. Huwag yun ko magtiaw yan. Ayaw kabala kasi mong kayuntang dini na mo. Karon nga nakatilaw na ko nimo. Lipay kay ko. Yen, lipay kay ko. Musamot nga special ka na ako. Una na kong kakita nimo. Nag-desire na kong kalibutanon. Nindot ka man yun kaayo, Yen. Uyon-uyoni ko, Yen. Mahayahay ka. Kung unsay akong gusto nimo, ihatag yen. Kay hatagan kasabdi ni sa bisan unsay gusto nimong material nga gusto sa tanang mga babae nga parehas nimo. Di ka lagi magmahay o di ka lagi makabiya dinhi. Dili ka gyud makabiya dinhi. Kung biya ka manggani dinhi, kung makagawas ka magani din eh. Di ka pa makaabot sa eskina, Yen. Patay ka. Sulti din ako sa mga tao nga nanghilabot ka din eh. Nangawat ka din eh. Mugawas ko. Ilak na ako ang bata. Pero, mubalik ko.
Kanang lami kay pagkaon, Silsa, ha? Atang Jonas! Gamita ang pagkamayo ni mong muluto og mga sudan. Atang! Hain sila sa mama, daddy. Natulog si daddy nimo. Nagmasay si mama nimo sa daddy nimo. Sige, mag-atang ko nimo. Makaagi ko din sa bintana. Ukat-kat ko din sa bintana. Anak ko agi sa punuan sa kahoy. Doon ang bintana. Magagawas na ko din Magagawas na ko. Pwede na ko magkapot ang dakong sanga. Nakapot na ako. Karon. Wow! Oh, oh. Kapot gini mong sanga. Busy ka man god. Wa ka kabantay nga niya na kusod. Kupot og mayo ha. Kay mahog ka. Di ka gid ay kapugngan. Gibuguan gid si Ina nako. Giingnan ka na nako nga mas dako pa kog kabuot kaysa mga tao ning baya. Bira god. Doko kuno, doko. Tan-awa sa boss. Tungod yun ilang alam bintana. Tanawa. Weh. Napay mga tao nga nagatang na nimo. Na ano? Ako na silang giingnan nga patyon kagyud. Pusilon kanila. Mo ni akong giingon nimo. Mas maayo lagi para nimo nga anhi ka dinhi. Kaysa mo gawas ka. Mulayas ka. Pero patay dayon. Ay. Kaya nimo eh. Baby. Balik diri sud. Mapauli ko sa amo. Balik! Lami kayo ning pagkaon ha. Magdungan tag kaon. Sige. Kaon na. Dili ko. Kaon na. Dili ko. Kaon na. Dili ko mukaon. Sorry. Sorry ha. Sorry. Sorry! Ugba pamadol ko kini Marcos Manila. Ug mapasab kong tawag lang yan na. Ako anak. Manghuwam og cellphone. Sa orgid ka pagbaho sa kamayong tao na Sir Leon lakip na ni Jonas. Si Jonas bisag di pahingkod pero dako ng tao kung manulti. Namadbad man lagi mo sa imong pusas bay. Tang makaubang priso. Nakatangtang na sa kanina ang pusas. Hasta mo kanina. Humog na ka na matangtang. No, Usa. Craig. Mutpuga ta. Mangambag ta dili sa laod. Bahala na pamatay. Basta dili ko musod og munti. Kuyog na mo, Craig. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!